Si Jesus nag-ingon, "Ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kun dili moagi kanako." Juan 14, versikulo 6. Igsoon nag-ingon si Jesus nga siya ang dalan. Gipadala siya sa Dios sa atong Amahan nga tuwa sa langit aron siya mahimong dalan sa matag usa kanato. Walay laing dalan igsuon nga niari, nipakita og nagluwas kanato aron kita makaadto sa atong Amahan pinaagi ni Jesus igsuon. Makaadto kita sa atong Amahan pinaagi ni Jesus igsuon. Aduna na kitay maayo nga relasyon ngadto sa Dios pinaagi ni Jesus igsuon. Busa siya gayud ang dalan aron aduna kitay maayo nga relasyon ngadto sa Dios. Ug pinaagi usab ni Jesus igsuon kita nasayod sa kamatuoran kung unsaon pagkinabuhi nga adunay Dios sa matag usa kanato. Siya nagtudlo ug siya nagbadlong, siya nagsulti kanato sa kamatuoran sa tinuod nga pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Ug pinaagi kaniya igsuon, pinaagi ni Jesus atong naangkon ang kinabuhi, ang kinabuhing walay katapusan. Busa siya lang gayud ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Ug pinaagi kaniya aduna kitay maayo nga relasyon, aduna kitay suod nga relasyon sa Dios pinaagi ni Jesus. Busa kitang tanan naluwas gayud pinaagi ni Jesus. Atong hingpiton ang kaluwasan nga atong naangkon ni Jesus. Mutuo kita ug atong dawaton nga mandirud-anon si Jesus sa atong tibuok nga kinabuhi ug ato gayud kining puy-an sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan nga makita ang Dios, makita si Kristo sa atong mga kasing-kasing, sa atong mga hunahuna ug sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Hinumduman nato igsuon nga walay makaadto sa Amahan kun dili moagi ni Jesus. God bless sa tanan.